soso nimo mag-uyong-uyong nandire man gud lalison. Pilini ko ikaw nga aranayon kay madurudakmol ang imo puson. Mga soso nimo mag-uyong-uyong nandire man gud lalison. Ang tugon ko haim pinalangga, ayaw pagpalapti at tunbut nga. Kun papananglit maida umungara, pagpatilap-tilapi man gadla. Aton tutulo nga mga bituon, duha ang bira, usaan tunton. Ang tinutuntunan, luho ang ilaro, luho ang ilarom nga nag-iiritom. Ang kaeday manok nga mamantika, ang kanintoy manok nga mamatintigs pa. Kon pagbubulangon ang duwa nga manok, perdian kanintoy kay waray kosokto. Kini nga sistema ang ginkarenyo na, perdean kan inday kay gindinogdog na. Dida ang problema ang ginkarenyo na, perdian kanintoy kay nagsisino ka. Never been touched, never been kissed, mahamis ang iya kutis, aniya lawas mayapis, aniya panit manipis, magbusag ang mga paa, aniya magpula-pula, baga-baga, hinhinog nga makupa. Ininakon uyab, na edad palahin 16, tunggod kay bata pa, ura-ura ka malambing, ang iya mga mata, ura-urahin charming, salit anakon mga karibal, puros poging. Bisan anon aruon, diri ko na babaribaran, tungod kay bata pa, ginhahatag kon nga tanan. Pero ang diferensya, kon ako ang naarohiya, hinbisan usa nga harok, nalikay gudhiya. Never
nako gudla, nahiya akon pangasawahon. Agud an iya lawas, ako naan makaangkon. Bisan san o nga adlaw, mapakasal na gud dayon. Ugaring nga niya kag anak, na diri gud